sa'yo, si hapit-hapit. Magaling na sa biyahe. Mga asa ito mga idol, birthday ta. Birthday karon ya, birthday sa gagaw doon natin sa aming balay. At punta naman sa sulod idol kung sa mga tirada sa sulod. Okay, giluto dre idol. Umba mga idol. Lutag sulod idol. Ayo. Paduha man na. Ay gabi. Biikon. Wala ay isa lang. Ano ti isa lang ni. Alumpay na kami. Gani na lang ay. Ang luto pa ng luto. Sarap to ang iingon ni. Sagulit ko anday. Juice, ara jud ay sabaw bitaw na day. Luto na ba no? Oh, ini tangi ana. Ini ko ana. Pakula na. Gwapang kusinera. Wapang kusinira ni. Ya, kudahan pala to ane. Ay na. Pero ako. Apil na lang. Sulod ane. Wala na. Wala pang birthday celebrant mga idol. Kami pa naabot dre, kami pa bisita. Anong litson mga idol, litson. Ibot na dali oh. Abre sis. Yan na sis, abre dia. Litson. Diyan. Balipat na mo bawas sa kapil. Uy, ayun na tayo po na. Ayun na tayo. Ayun na. Now na may kit-kit sa mong litson poy. Wala ni hapon, di beauty. Skila ba? Bay, message mo sa imong manghod bay. Tol, happy birthday. Kung paano na sila, mahal tol. Naman sa pod. Hello to pod. Yo bay. Dahil lang si magbate. Birthday. Ka ba sa imong sulti? Patamping lang, tatong sa eskwela. Kate. Message. Mama. Ulit sa'yo, si hapit-hapit. Magaling na sa biyahe. Happy birthday. Happy birthday. Wala pa itong celebrant rin. Padulong pa ka na eskwela. May kaon. Ang mga bisita, igutom na, dugay ka. Dugay ka daw. Nahinil lang sa biyahe. Amping. Team sa glass lupon. So yung mga message nyo kay Ipoy Bart. Kaya na may mga message niya. Birthday kay Bart. Ang naramig ka ang birthday. Schooling yung ka. Schooling. Buot namang birthday celebrant. Ilang kaya? Abdag ulan sa dalan. Birthday celebrant. Happy birthday! 21 birthday. Kaon po ikaw lang. Wala, pakawal. Man na. Abrihan ng cake. Gikan sa kuwan eh. Yang special someone. Ay. Gikan sa yang special someone. Pwede isa. Parang pinapalit ani, yara sarili na palit. Message mo Ipoy Park. Yan yan. Pati kamigor, masaka dito. Bart, happy birthday day, Bart. Nakabalo din Tama siya. sa mong masaya ni Bart. Nakabalo na siguro na siya na okasyon ko rin. Go Bart, message Ipoy Park. Oh, wala. Hilom na yun. Hilom. Hugbang. Angkon na bagay di mga popcorn. Jay, ay laki.
Palulunod ba? Puy-puy na yung pangit kayo. Kaya magbuko. Wala yung kabila. Tagal na yun. Ay, kung nag-isa ka na ako, isa. Kaya na puro ka pati, hindi ka na. Try. Anak ko, manikip mo na isa Okay. Tublit sa amugaw. Bakwa na sige, wato ba kami ko ito? Happy birthday kan tao to. Gede one go wes. Wala eten. Ikaw mo daw eten. Hoy, ang pala ka mo ako picture niyo din. Hello, puli kuya. Kuya. Laagay. Asa man si Dito? Si Dito tayo. Ikaw mo rin sa isa. Wala pangit pa lagi siya. Gupitan ka na lang. Sige, kuhaan mo ba ito? Sige. Wala pa, isang king. Manikip mo ba na? Pamili ba yung game? 1, 2, 3. Okay, another. Okay, 1, 2, 3. Ako na! Salta! Joking mga asay. Ganda-ganda. Tol. Atay special performance karon gikan kay Wayuk Phil. Pardon, Wayuk Phil. Ang saksihan ang iyang mga idol, iyang performance para sa birthday celebrant. Iyang performance para sa birthday celebrant. Nag-prepare pa siya sa iyang mga tools, iyang gamiton. Ubila ba si Wait? Out kina-connect na iyang sounds mga idol. Good na mga idol, iyan ang sindihan ang iyang kinakusgan nga gamit. Para ni sa ato ang birthday celebrant. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays. Way back Second set mga idol, performance from Wayuk Phil. From Wayuk Phil, paki-subscribe siyang YouTube channel mga idol, na YouTube channel Wayuk Phil. I've seen a lot of change. Gamay tao ni pero grabe talented. Grabe ka talented ng idol. The same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the Hindi na ako same. tapusin na akong vlog. O, daghang salamat sa inyong pagtanaw, no? Mga na yung mga kuhaan gina, mga audience. Informal, ito kami former. Okay, kaya po natin nakita siyang performance. Good kayo, kaya po. Di rin ako na humanon akong vlog. Daghang salamat sa mga nagsuporta, no? Padayon nga nagtanaw. Sa mga nag-sponsor, daghang salamat. Labi na sa naghatag sa kuwang mic nga wireless. Daghang salamat sa mga abay. Sa imong giingon sa kuwang unta. Hon, kaluyan ta. Daghang salamat.